everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ma'am, sayo de kang nakamata, Ma'am Dorina? Nang. Uy, ma'am, wa naman dete ang ngayang kabalakan, uy. Kay may pulis naman di ay nga nagbantay nato dinhi. Labi na nimo. Unsa? Pulis? Nagbantay na ako? Tinood ba kinang gisulti nimo nang liling? Oh, day, uy. Lalaki tong nangita nimo, day. Pulis man kuno di ay to. Pulis? Oo, basig si doktor ang nangayog tabang sigalan niyang pulis ba? Aron doon ay makabantay nga pulis dinis ato. Posible sa ba? Pero, sigurado yung ka nga pulisya? Unsa may itsura nang? Koan. Gwapohon. Unya, kulot og buhok, day. Unya, lingin og mata. Sigurado ka nga mauna ang iyang naw? Oo, day. Napa ba siya sa gawas? Nawa na ay milakaw naman to siya gabi ipagkahibaw niya nga natug na ka. Ikaw man gyud ang gibantayan. Ako ra gyud? Apil na ko tingaling doktor kay ba naman na nimo. Ay, sige da magluto na kus pamahaw di ay nato. Nagkakita ka ba, Joseph, nga nauli nang? Tuwas siya sa may mga lingkuranan sluyo day. Duol sa kahuyan. Boss. Ay, ikaw din na. Ako. Ngano man ka do? Mura ka magdakakitag abad. Wa man, boss. O nagakos ka pa ng imong armas. May gipangandaman ka? Kuan, boss. Kinsa man ang imong gipangandaman? Siyempre, ang atong mga kontra, boss. Ngano murag may problema man yun ka, Poldo? Problema, boss? Wa ko'y problema, oy. Ayaw na lang pamakak. Misulti si Emil nako. Milakaw ka kuno gabi nga ikaw lang. Di inamasap ka paingon. May gisusi lang kong kaila sa ubos, boss. Nagpatabang na kong pangita ng Dorina, boss. Mao ba? Unya, mulakaw ka di ay o gabiing dako. Lain man ang gipabantay nako sa adlaw, boss. Sa gabi may kasabot sad ko. Siya ang maniid sa mga tao sa mga bahay sa ubos. Di ba miingon ka man nga wa gyud Dorina sa mga dapit? Oo, pero naniguro lang ko, boss. Okay. Sige. Listen man kay mangitag tao, boss God. Maong nanohol na lang gud ko. Maayo. Ayaw ka bala ka. Gastuhan ko og dakong kwarta ang pagpangita niya ng Dorina. Ha? Unsa may imong buhaton, boss? Butangan kog patong ang una ng Dorina. Kung kinsa ang makadaan niya ng bayhana sa kong atubangan, maangko niya ang 1 milyon. Ha? O kinahanglang mapasa ka na ngadto sa mga bounty hunters. Unsa? Nanumura ka man og nabala ka, Puldo. Boss, wa man kay picture anang Dorina. Si Bimbo ang nakakita yun niya. Ipahulagway ko ni Bimbo ang bayhon sa mong babae. Bisan ko nagtakuban siya, mailahan kuragihapon siya. Nga na hinukto ka naman sa dini. Nagpahangin lang ko, sweetheart. Joseph, may mo pagdili ka mo limod na ako? Oh. Nahibaw ko nga. Nga doon nakikitaguan ako, Joseph. Mabasa ko kana sa imong mga mata. Nagunaw na lang ko sa maabot, sweetheart.
Bahin sa? Ang tinuod, nahadlo ko nga biyaan ko nimo. Oh, unsa? Mao na akong gikahadlukan nga mawating higayon nga biyaan ko nimo. Ayaw pag-unahon na ni anak Joseph. Kay dili ka na mahitabo. Kaha? Mao kini ang ako isa di mo, Joseph. Bisan ko nung na kumahinumdum ni mo sa unang panahon. Pero, mituo ko si mong gisulti nga ikaw ang akong bana ug ako ang imong asawa. Busa dili mahitabong biyaan ta ka. Bisan pa ba kung doon ay mga butang nga nagtukmod nimo sa pagbiyaan ako? Dili ka mo biya? O Joseph, why bisan usa ka rason nga biyaan ta ka? Salamat. Salamat. Sorry. I'm sorry. Okay, ang ngayang pangayuan upasaylo na ko, Joseph. Inanin ako nakasapot karon kung unsa ang magtiayon. Oh, ha? Ang magtiayon, mag-inunungay gyud ay hangtod sa kamatayon. Salamat. Naman, yan na si Bimbo. Nauli na. Maayo. Oh, yan na ay. Misuot na. Bimbo. Kumusta do? Unsa man lagsi ka na? Boss. Sige. Ihulagway din ng sketch artist ang babae nga imo nakita nga may kulata nimo og may pusil sa mundunggan. Dinhi ka lang sa bahay, ha? May duha ka operasyon karong gabi. Di ko kasiguro kung unsa kong ruwas sa mahuman. Ay, kabalakan ako. Babalaka gyud ko kung mugawas ka. Promise, anhir ako sa bahay. Okay. Bye. Isira na ang gate. Nailuloy. Kinalamangandam ko karong gabi. Sorry, Joseph. Pero maulang kinaapag makakonect sa akong mga kaila sa unang panahon. Dorina. Ah, Lola. Kao na dito sa kusina. Dorina. Taon-taon naman ko din eh. May utingali nga mo paulit na lang ko sa probinsya. Ayaw una, Lola. Sabutan una na mo ni Joseph ang bahay ni mo. Pero nakahasol na ko din eh. Wa ka makahasol na mo, Lola. Gani, makatabang ka na ko. Saot sa? May nahinumduman ka bang laing suruyana ni Layla? Kuan. May nasgutan sila sa una. Unsa man? Duaanan man to. Duaan ang sunsa. Duaanan sa mga bata. Ay, uto sa Rainbow Plaza. Niya na, boss. Nahuman ang drawing ang target. Di tinuod maklaro ang iyang naong. Dili ka sayop ang mada sa mangita ng bayhana, boss. Husto ka. Di tinuod maklaro ang naong. Ang iyang bayhon lang. Apan magamit ra gihapon kini sa umaabot. Eman! Oh, naunsa ka ni ka? Nanuwag si Mrs. G. Unsa? Nagkinahanglan siya usa ka bata. Oh, nakubagunsa. Pila edad? 2 anyos? Sige. Sa naandan mong lugar pag-survey, ang mga babae ang gamita. Ayaw pangunay. Yes, darling. Abdi ka nga mga babae karon. Nindot pa ni Pita? Dagang mga bata nga nagduduwa kay hapon na. Dagang mga sakinan nga nakaparking sa kilid. Doon sa luanan sa mga bata.
ipayong kong mayo nga akong kao. Aron mo tabon sa akong dark shades. Unsa gyud kay buhaton nila ni Layla ni Dapita. Ato ko dapit sa may parkingan. Anilang ko din maglantaw sa mga bata. Mayo din kay sa lipod gamay sa tanom. Gusto. Anak ko tupad anang labo nga tanom. Uy. Na may kamay nga bata nga nagpatakaglakaw. Hala, wala ba makabantay ang iyang yaya? May babae nga may doon. Hello, baby. Baby, dali ni ate, dali. Hala, oy! Ay, walang halaga! Nagkabantay na ang yaya. Nagkita. May suot sa mga van ang babae nga may alsa sa bata. Dili. Narang babae. Hoy! Iuli na bata! Ayaw paglabot ko. Dili. Yan! Ang binabata! Pabuliw ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!